everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Ibalik na lang sa safe ang mga papilis. Nga naman, kinahanglan mo ka mo. Ay, nalaman ko'y soft copy anagot Nga, nga nung, para makaanhi ko. Para makakita na sad ko nimo. Huh? Ambot na ko ipasabot ba? Makakita ko nimo sa imong mga pamaagi dinhi ba? I mean, aron dili ko awkward ba nga muasta isip tagya ini. O aron nasab sa pag-establish nga tagya gyud ko. Kana bang makita gyud ko nila dinhi ba? Nga mo anhi. Oh, okay ra ba kung explanation? Masabtan ba? dili. Huh? Uy, Sige na, ay napagdugay. Lakaw na dayon. pagkawason ako nimo? Usa man di ay. Ikaw, di pa mo gawas? Oh, sige, sige. Ako yun ang magawas. Kay ikaw man di ay nga akong amo, no? Lagi. Nakalimot sad ko da. Ibalik pa nin ako sa safe sa akong kwarto ang mga papeles. Diya ra ko maagi sa connecting door. Okay. Ay, sunod ha. Okay. Ay. Mawala kita ni ang kinagmay na kong kalipay. Makakita lang ko niya o maka-istorya in person. Mahupay nang ako kakapoy sa tibok adlaw. Kanindot unta kung one day, idigbukan ako sa akong mga mata every morning. Siya nga ako makita sa akong tupad. Ay, kanindot unta. Oh, kinsa maron? Attorney? Attorney, Puro na? gitimplahan ti kag kape. Oh, sorry ha. Pero di man ko mangapi. Dili ko hilig ko kape. Ay, o sabi mo gusto, tea or milk? No. O wala ko magkinalan, ana. Mo lakaw ra sa ko karon dayon. Karon tataod. Ay, mao ba, Imnadala na ng kape. Isirag balik ang pultahan. Dahil ko balhibot ang babayana da. Huwag hindi masayip si Angel sa iyong judgment. Murag nakadungog lagi kung may kikasulti ka. Si Rona, Dinisi? nagkatod og kape. Oy, asa man kape? Wala ko dawata. Di man ko mangapi. Murag may plano ginambabayhan na da. Wa ka magduda? Bisag ko sa pa iyang giplano, igo ra gyud siya sa plano. Maayo kabuangan ng bayhan ada. Ngano? Unsa may imong buhaton? Okay ra nga alove ka, attorney. Ingan anak mo yun na. Pero asa ra man ka ba? Mubikay ra gihapon ka. Sweetheart! Ay! Oh, ano mo? Ay! Habi ko pag kinsa. Ha? Kung ano day? May lain ba dahil mutawag ni mo, sweetheart? Ako kukuan. Tarong, ha? Ha? Sweetheart, ha? Oy, Angel! Ikaw man din, eh. Kini ba, sweetheart? Mukha ka ini, Kini ba? Paborito ni namong Irene, good? Nakapangandam ay may props pa. Ha? Unsa may props, eh? Gipalit ko din ako ganina. Tuam ganito si Irene. Nagkaon sa kwarto. Nanay ko sa kusina kay nangapi ko. Ako na sa ning giag na suruna. Basi ganahan din siya. Ikaw ganahan ka? Ay, ako dili ko ganahan ng sweetheart, uy. Aw, mau ba? Ayaw ko. Mga piko, Angel, ha? Timplahasan ako sa Irene.
Wow! Loving husband, ha? Sige, papapil gid Ryan. Sa papapil. Angel, kuan ba? Lain sa ato ba? Nilakaw na si attorney? Nilakaw na. Aw, Rona. Ingon dito sa attorney. Basin ba nga nalain ka nga? Gibalibaran nga imong gidad anong kape. Ha? Gidadaan ni mo kape si attorney? Runa? Oo. Kaya naman day. Daotan ba nga akong timplahan og kape ang akong amo? Dili. Dili man. Anong defensive man ka? Oh, bitaw. Daghan kay kagisulti nga pwede ra man ka motubag og yes or no. Basta lang. Human ako panghugas. Mato na ko sa akong bay. Sa servants quarter? Akong bay, oy. Dito na ko tawgon og servants quarter. Oy, Runa. Panglagog maayo dito, ha? Ikaw rin ba yung gusto rito? Kuyogi Ryan. Ha? Kuyo ganun? Nga naman? Bitaw. Di ko pa kuyog dito, oy. Gawas na lang kung si attorney. Usa? Oo. Unsa na? Unsa tong imong gisulti? Si attorney Ray akong gitugutan nga mukuyog nako dito og wa nay lain. Ha? Nganong nangus mo man ka Ryan? Selos ka? Silos kod. Nganong silos mo ko? So, wa ka magselos. Wa lagi! Ha? Nganong magsilos man lagi ko? Maning ka na ka. Wa man ko maning ka, Angel. Nakusog rin ako akong tingog. Sige ha. Una na ko ninyo. Unsam ning sweetheart tay. Tapang mo rin. Klaro ha, sa silos, oy. Ayun na gud ana Angel good. Abi pala ni attorney kung makadungog siya tinuod na. Igagaw baya mi anang Ryan. Layo na lang hinuon. Di good first degree. Dili pa ginako ni mo. Imo ginagibarugan, no? Tinuod man good. Ang middle name sa akong lula sa mother's side, mao ang apelyido sa lolo ni Ryan sa mother's side sad. Uy, bago lagi na. Karon pa lagi ka ni sulti, ana. Oo, kapo naman sigig kaayo sigig explain good. Sa ato pa di ay. Layo na gid kaayo mo pagkaparyente kung galing tinuod man na imong gisulti karon. Medyo. Say medyo. Layo na gyud. Mao nga pwede na mo magkarelasyon. Ay, wa lagi may relasyon, oy. Available pa gyud kaayo ko. Sultihin niya sa attorney ana, ha? Joker ba sa daay karon na? Ato na sa imong bahay, oy. Kay maglaak na ko. Naunsa man kahan? Wa man ka mahimutang. Katog na da. Anak kong tagda. Unsao man sad ako pagkatog nga luhag man ka. Mura man ka gisapot. Ayaw na gani kong tagda. Gisapot ka? Oh, sapot ko. Maong ayaw na sa istorya da. Katog na. Anong gisapot man ko? Wa ko kasabot na ako. Available ka ako, no? Sultihin niya si attorney ana, ha? Motoy akong gisaputan nga iyang gisulti. Uy, narugo sa puto man ko tungod lang adto. Oh, kemper. Pero, ang araday kong sa puto no eh. Tarunggod ka pagkatao si Marvin. Sabtang kadtungro na hato, hiwi. Maong gisapot yun ko ron. Gisapot yun ko atong babayahan na to. Si Marvin gayan tuyuan. Ha? Pero, time pa. Nganong gisapot mo kung maayo, uy! Nganong man ni? Rona! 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 Sa maroon, Rona! Pagmata na! Ala, si Angel? Rona! Rona! Rona, pagmata na, oy! Ay, sabaan ni mo, oy. Katulgon pa kayo ko. Hoy, bro ha! Karong adlaw
adlaw na mo sugod ang imong official nga pagka-maid sa mansion, oy. Nalimot ka? Ako malimot, uy. Pero ayaw kong apura ha, kay wa si attorney. Di ko kinahanglan na mo sa'yo. Oy, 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 oy. Dili ka personal maid ni attorney, ha? Maid ka sa mansyon. Dili si attorney ang imong serbisyuhan, ang mansyon. Ah. Nakurat ka? Ay, nagduka-duka. Alas 6 na hapit, oh. Nay, mas una pa man ako nagmata ni mo? So what? Maid man sa kaparihas man ta. Dili lang kita parihas. Lahi tag level die. Ay pagmaniya diha. Lihok na, kay dako kay kaglimpyohanan. Maligo sa ko, uy. O yan na kaligo, ay kung mahuman kag andam og pamahaw. Ako pa na imo andam? Okay, sama di ay. Ako? Oo. Ikay mo andam, og ako'y magbuot, kay ako'y nagpasto ni mong trabaho, og ako'y mo sweldo ni mo. Ngano kung ikay mo sweldo na ako? Tungod kay ni anak ko ang budget ining mansion. Gihatag na tanan ni attorney nako. So, ako'y mo sweldo ni mo. Maong lihok na, paghikay nagpama... Ano ka, uy? Bawaan ni mong ilok, oy! Ngunit bita kong maligo na ako. Di ko ka musugot. Sige na lang, kaligo na dito! Kaligo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.